Mibuhos ang emosyon sa gatusan ka supporters ni Rene Baterbonia nga miduyong sa lubong niini sa iyang hometown sa Talacogon, Agusan del Sur. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa pagbangutan sa pamilyang Baterbonia, mibuhosab ang emosyon sa mga taga-suporta ni Rene dihang gihatod na kini sa iyang katapusang pahulayan sa Talacogon Memorial Park kaganinang buntag. Gatusan ka mga supporters ug gigala ang mihatod kaniya sa sementeryo nga sagad midayo pa gikan sa layong lugar. Pasado alas 9 sa buntag, dihang gigawas na sa Talacogon Evacuation Center ang lawas ni Bobet, human ang sa kamisa, kauban ang banay ug suod ng mga higala ni ini. MVP! MVP! Sa dalan ko nasa moagi ang funeral convoy ni Bobet, naghulat ang ubang mga taga-suporta ni ini. Bit-bit ang mga plakang nangayo gustisya kang Rene kinsa mipanaw human na lumos sa Dipakulaw Aurora atol sa usa ka team building activity niadtong June 8. Sana po mabigyan na po ng justice po yung nangyari itong trahedya. Miduyog sab sa lubong ni Bobet ang kanhing mga kauban ni ini sa Ateneo basketball team. Miabot sab si Senador Robin Padilla ug ang igsuon ni ini nga si Bibi Gandanghari. Present sab sa lubong si Attorney Israelito Torion, ang nagpresentang abogado sa pamilya Baterbonia. Una pa man niana, gideklara na sa Talacogon LGU isip Rene Clerk Bobet Baterbonia Day ang matag June 8 sa ilang munisipyo alang sa pag-ila sa kontribusyon ni ini sa ilang lugar. Gihatagan sab si Bobet sa Agusan del Sur Provincial Government ug Dato Lipos Makapandong Award, usa sa pinakataas nga posthumous award nga ginahatag sa usa ka residente sa probinsya. We gave that to him in honor of his being a very good son, and he was a idolo ng lahat ng tao from all walks of life, not only in the province of Agusan del Sur. Palagay ko, the whole country adore him. Mas migrabe pa ang emosyon dihang gituboy na sa katapusang pahulayan si Bobet. Nagbuol man apan mapasalamaton sab ang iyang mga kababayan tungod makapahulay na kini human sa halos 2 ka semana nga haya ni ini. Sakitan jud ko sa ako ang gibati karon. Kaibutan man gud siya. Nya responsable sa iyang pamilya, ang iyang kanang kuan kanang sani kanang ang iyang mga plano kuan gid silang pamilya kay mahirap ba sila. Parera pud namo. Tinatawag ko siyang history maker. So, yun sa mga nangyari ngayong mga nakaraang araw, history din ginawa niya na parang lahat ng tao sa Pilipinas na napapunta niya dito sa hometown niya sa Talacogon. Subay sa pamahayag ni Agusan del Sur Governor Santiago Cani Jr., ulaton nila ang resulta sa ginahimong investigasyon sa mga otoridad sa hinungdan sa pagkamatay ni Bobet o teammate ni ini nga si Divine Adili ug andam sab kuno nga mo intervene ang provincial government kung gikinahanglan. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.